kikimbing ng kikimbing sa brato sa kalaberhin. Kung kabyang ng kakapyan. Meow! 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 Hala! Usa na may oras? Uy, wala pa lagi si teacher! Ano na tayo klase? Ay, bakit gidugo to? Hala, gidugo si ma'am? Uy, kinuha ko dito shock. Pati katag na mo, ma'am. Wala katag na mo. Ulo na di ba yun? Aba sa ba yun? Ano si mama na, oh. Ano si ma'am? Gol! Hoy! Nga anong kadulo mo dira? Get inside! Get inside right now! Nga anong gadula-dula man mo dadto? Nga daghan makaglamok dadto. Nya madinggihan mo dadto unsa na lang yung buhaton. Napay naong ninyo nga magdinggi mga bagtak sa lamok. Nya madinggihan pa mo samot Ginoo ko. Hello ma'am, manaway si ma'am sa may beauty ba yun? Babadjik kay beauty. Babadjik kay beauty. Sa babadjik kay beauty. Sure, tidak ko kaoy ginuok ko. Ginuok ko sandan makaigwa na ma'am. Lagi sandan makaigwa na Sa kaila. may bayot ipantibulan yun din siya eh. Kurang na ma'am. Gurang na kita pay bugas dagan kaoy. Quiet! Okay class, before we start our lesson for this morning, magpailaylas ako ninyo. I am Mrs. Frontliner and I am from Colombia. So karon before ato isug natong tanan, mag-exercise sa atahog yangin ako ng pangit kay dito ko na nakapink og short. Ano siya? Ikaw siguro, ikaw. Kana nakabla nga load kay glawas amot na lang yun magmayap ang abs. Kana batik kay buk ang baho siguro na layo pag kay ko baho na kay ambot na lang basta baho ka. Iyang teka nga ikaw mo lead sa tong exercise karon. Ako mag-lead sa exercise ma'am. Okay, go! Okay, go girls! Ali ma'am, amil ka ma'am! Ali ma'am! Ali! Dali! Go! Ali ma'am, dili ka sa kilid ma'am. Kaya bura man pagkakuan ma'am. Magkakugat og naong ma'am. Dili ka ma'am. Okay, go! Awata ko ninyo stand up. Mga bulok na ko mga classmate. Okay, my twist, my miss ha. 1, 2, 3, go! My toes, my knees, my shoulder, Balik kita my toes, my knees, my shoulder, my head, my toes, my knees, my shoulder, my head, my toes, my knees, my shoulder, my head. Charot! Perfect! Kailangan super! Nalingaw na mo. Okay, na ako yung mga list dali sa na-enrolled. Asa si John C. Virus. Represent. Si Lando Ayuda. Babae. Si Marcon Lockdown. Si Angelo Quarantina. Presentable. No, perfect. Ako ba yuta ka? Okay. So, karon atong buhaton is dati first atong buhaton karon is ang kuan. Mag-ask ko ninyo mga question. Perfect. So, Super karon siya, ma'am. sa'yo na siya maka-answer lagin mo, no problem kay. Kani siya mga pangutana kay pambulok, pares ninyo mga bulok man mo. Ambot na kabulok ko mo natun-an sa inyong pagkuan sa kinabuhi ninyo. Kay mga bulok kapag napangutana ako ipangutana sa inyo. Andam na ba mo? Andam na. Lawong sa andam be. Andam na! Game ka na ba? Game ka na! Okay, apo yung nang mag-game time. Sige, magsugod na ta. Magsugod ta sa number 1. Okay. Akong tawagod si John C. Virus. Stand up. Okay, John C. Virus. Ako pangutana sa mga John C. Virus. Kung naa kay plastic nga amiga, asa nimo siya ilabay sa malata o dili malata? Bulo ka sa classmate ko eh. Bayot, abali mo ilo The answer? bulo kay kabayot ay. Alam, ma'am. Oh my God. Pass. Pass ko, ma'am. Kuan ma'am, ako yung answer ma'am.
Bulo ka po nimo. Ikaw na lang, B. Ikaw na lang. Ikaw pangit. Una ko wow, gabi na. Una ko classmate nga plastic, asan ako siya ilabay. Siyempre, sa malata, sa may beauty ma'am, inubog niya siya dali sa bayot, inubog, ikrimit. Okay, quiet. Mga bulok man mo. Ay, sama ninyong kwan. Ay, buot na lang ninyo. Wajud mo, buot na lang yun ninyo. Hindi mo kapasaraan ni Ron. Buot na lang yun. Okay, magsunod na lang ta. Kay bulok kay mo sa pangutan na sa'yo naman ta kay pawasin yung mga bulok mo, mga animala mo. Okay, next. Spelling. Get your blight of spelling. Bright kayo spelling ma'am, bright kayo spelling. Politics to lang ko sa grade 1. Wala ko nang utana. Magsugod ta. Number 1. Kanjan si virus. Spell apple. La, apple, sino kay ma'am? Itong kamay ka lang sa bilis. APOOLN. Oh, bright tayo! Double P! OL! So, sakto ba yun? Sakto siya, ma'am ba? Sakto siya, ma'am? Gong. Laro? Bulok ka nga bayot. Bulok na ba? Eskwela pa. Sakto ba? At inod, spelling sa apple kay APPPPPUUL. Okay, number 2. Spell the word monkey. Oh, hindi ko ba yun? Ako, ma'am! Ay, siya! Ito siya beauty. NONKEE. Chula lang niya ako kamubalay. Gong! Wrong! Kabulok ba ni mga baboy nga bayot? Ano? Ang spelling sa monkey kay MICON. Kung basaon, Marcon. Muulit inod! Mga bulok, mga bayot! Sorry, ma'am. Next na lang tayo, bulukan ninyo, gaspila pa mo. Isa ng Maicon, ma'am. Wapa ng Maicon, ma'am. Pangit. Number 3. Ano siya, ma'am? Spell the word TikTok. Na, ikaw ba TikTok yung katay? TikTok. Ate, ma'am! Sige, ikaw. TikTok, ma'am. Ito, Shingkundaro, Shingkundara, T-I, K-K-K-K-K-K-K-T-O, K-K-K-K-K. Oh, perfect! Bulok ka bayot. Pati TikTok, wala ka balo. Uso naman na ron sa kuan. Ano siya, ma'am? Ja, bulok yun kay ka. Uso naman na karon mamaya permisayawan sa mga dalaga ulit tawa sa mga kinsa man dira. Bulok. TikTok. Ang tinod spelling sa TikTok kay T-T-T-I-I-I-K-T-K-K-K-K. Muna tinod spelling sa TikTok. Bugo mga bayot. Oh, perfect! Amo maestro! Perfect! Amo tingog! Ano? Sisunod, ma'am. Ma'am, Ja, lisod. Mga babulok mga kuan sa jante. Sige, pinakalisod sa tanan. Ano na lang. Pinakalisod nga spelling sa tanan. Paansiro na ako si Lando. Ang bulok nga bayot. Ko, Brad, kini siya, ma'am. Hindi siya, ma'am. O, paano siya makalang? Cum laude din siya, ma'am. Cum laude. Okay, perfect. E cum laude man ka. Pangutanan ka pinakalisod nga pangutana nga dili nimo ma-answer. Lisod kini siya nga pangutana. Spell the word dog. The dog, no. Assignment na lang, ma. Usa? Assignment. No, assignment. Assignment pa yun ta ka, Brad. Kaya wala siya ba yung assignment na lang siya, ma'am. Assignment. Bugok yun day ka no. Sa piskali sa dog, ma'am. Get, tagluan ang tamo be. At tinod spelling sa dog kay Jancee. Oh, unsa wala siya. Jamsi! Oh my God. Perfect. Elaborate ka. Okay. Kay Bright man ka na kay Kwan. Na kay 20 points. Kay Bright ka na. Isulat na ko siya. Niya na lang. Isulat na ko na siya na kay 20 points. Kaya naka-answer ka. Jamsi, na spelling sa hero, ma'am. Jamsi. Yes. Perfect. Okay, next. Spell the word grapes. The grapes. Ikaw na, Angelo. Ikaw, Angelo. Go. GRPS. Siya, tindog balik ba yung kasabot? G? JRPS. O ba yun? GRPS ba yun? Ay, ma'am. Sakto siya, ma'am. Magkatawan na lang ko ninyong mga bulok, mga bayot, mga hugawan. Ay, sayot di ay. Very, very sayop. Sa di answer na. Ako gaskwela ko sa una na cum laude ko, na valedictorian ko, at tinod nga spelling sa grapes kay GRAPZ.
Perfect! Ano, I love mo! Brad, ikaw ba makaka-explain na, ma'am, sa UP? Dili, sa Adamsons. Perfect! Ay, sa lugar sa mga World of Beauty. Dito ka na, mga utokan dito, agay. Aba, dato na yan. Sa sayo na punta. Karoon. Spell the word orange. Ikaw, Maicon. Ako, ma'am, spell orange. Kuan, ma'am, katong buongon nga gamay. Tawang bread, ma'am. Katong, kuan, ma'am, katong gamay nga buongon, spell orange. Kuan, ma'am. O, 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 O. Oh! Perfect! Mga bulok, mga balat, mga hugawan, mayroon mga agunan lang, ginoo ko. Ay, ginoo ko, ilaban lang ako papisin nyo, ay, pakita tama sa spelling para makabalo mo, bulok! At tinuot spelling sa orange, kay O-H-H-R-E-S-S. Muna tinuot spelling sa orange. Ano ba? Ano mo na siya? Dapat na Islam. Alam ay bread kay atong maisa. Perfect! I love siyang pa. Sige, go. Ma'am, kung sa itong subject ko, ma'am. Ay! Mga bulok ang estudyante, pati mga sayon nga mga spelling, di ka ba, kibalo! Gabi na ginin nyo, kitsabi katulad nyo, magirikanan, kasi kitulad sa inyo, mga binastos lang, kung sa mga bulok mo. Retired na ako, aning oy, kay mo, sayang kong beauty, may pag dito ko sa construction, mahalin pa ko. Okay, ma'am. Bye-bye, ma'am. Bye-bye. Bye-bye. Lakaw na, ma'am. Lakaw na, ma'am. Lakaw ka ba? Malakaw na lang ko. Ligas to kabayo. Perfect! Yes! Akong bag, nadaot akong bag.